ang Mesiyas nga gitawag og kahayag sa Israel gipanagna nga matao aron pagluwas o pagpalingkawas sa mga Hudiyo gikan sa kaulipnan sa langyaw nga mga nasod or pagano nga nasod. Sukad sila nabihag sa Babylonia, katong Babylonian captivity, human sa glorious and powerful reign ni Hari David. Ang kasunod ato, nabihag na sila. Nagpabilin sa ilang kasing-kasing ang pangandoy nga gisaaran silang Mesiyas nga moabot kaliwat ni Hari David ug maghari na sad sa tibuok kalibutan sama kalig-on sa gingharian ni Hari David. Ang tanang tao ani nahibaw kay sikat man kay ito si Hari David. So ang mga maalamon sad nga mga tao sama aning mga didto sa sidlakan, nahibaw pod sila nga dunay hari nga matao nga mosunod sa kabanggiitan ni Hari David. Nya tungod kay gatuon man sila bituon, kay bawo sila nga dunay mosidlak nga bituon basta mataw na kining maong hari ug ila sad nang gipaabot. Karon ang mga Hudiyo nagpaabot, ang mga dili Hudiyo nagpaabot. Ang giagad sa mga Hudiyo nga mobarog ang hari ug moingon, gikan karon ako nay inyong hari, Mesiyas. Ang gipaabot sa mga didto sa dili mga Hudiyo ang pagsidlak sa bituon. Kinsa may nakakita nila sa tinuod nga hari? Ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo? Diyoy silang duha nakakita. Nakakita sila. Kay kato mga dili Hudiyo, nakakita sila sa Ginoo, di man sila tanan. Kadto ra man sang nihago paglakaw aron mangita og mosunod atong kahayag. Ang mga Hudiyo nakakita sad pero dili tanan. Kinsa ra may nakakita? Si Jose, Hudiyo mas Jose. Si Maria, Hudiyo sad. Si Elizabeth, si Zacarias. O mga Hudiyo mo ni sila. Kakita sad sila. Unsay gigamit sa mga dili Hudiyo? Ang kahayag sa bituon. Unsay gigamit sa mga Hudiyo nga nakakita? Ang kahayag sa ilang pagtuo. Usara ni sila. Ang bituon mao ang pagtuo. Kamuron, nanganhi mamog simbahan. Unsa may inyong gigamit? Pagtuo o bituon? Pagtuo gini kay di naman makitang bituon ron, hayag naman. So pagtuo gini. Pero ang pangutan na tinuod ba mong nituo? Nganong tulo raman kabuk mo tubag nga nagpanagana pag yun. Osbon ako, tinuod ba mong nituos Ginoo? Kinahanglan yung kaduhaon o na pamtuo. Matod pa diri sa atong salmo, Ginoo ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Basta makakita ganita Ginoo mo simba kita. Sa atong parokya ron, pila ta kabuk population. Dini lang ba sa atong parokya, gikan dinhi San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban. Mga pila ka kabuk tawo nga nagpuyo aning mga barangaya. Wa mo kibaw? Hapit na ba eleksyon? Pangutan-a ang butante palandaan, ano mabana-bana na nato. Dinhi mga pila man ni mas kapitan dinhi. Absent. So tingali na atas mga 20 ngadto sa 30,000 katao das mga bata. No? Mga inana. Nya, pila ra may musimba kada Domingo. Karon lang daan, pila ra ni kabuok. So, wa ni kaabot siguro 500, mga 300 rin ni kapin. Nya, naatay
Average lang tag ibutang talang 150 kay kato sang ubang kapilya pila ra man siya manimba ato. Ay ibutang talang 200 ang average. Niya 14 kamisa. Das patay. 200 times 14. Pila ra na? Uy. Mga 2,800. Ibutang talag 3,000. 3,000 sa 30,000, pila ra na? Mga 10%. Oh. Nya, natuman ba ning giingon, Ginoo ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo? Natuman wa? Tuman, oy. Nasod may gisgutan. So, basta naalay. Naalay taga nasod nga musimba. Oh, mao na na. Oh, karon ang simbahan ba? Tanang nasod sa kalibutan. Naa naman gyud nagtuo Ginoo. O di ang tanang nasod ni simba nas Ginoo. Mao ba mga Hudiyo ang nagrepresent si Maria, si Jose. O di wala. Usa na to kanasod. Niya ang Pilipinas karon, kadaghang nagsimba, Padersiano Pelandaan, simba na daan. Punan aning nang nimba karon, ana. Niya dayon, lain pagyod nga gisulti dinhi nga ang mga nasod nga nisimba sa Ginoo ni halad. Mao ilang giablihan ang ilang mga halad ug musimba dita muhalad sa ginta. Nyaron, muhalad mo karon. Tana, doko-doko na siya. Padiroy na, daot sa taon among balay sa Bagyo, padiroy, sa may among ihalad, ngayo, manggani mi. Ayo, pili lang kung mo sa inyong ihalad. Bulawan, insinso, o mira. Kanang bulawan, para sa mga dato. Ang insinso, para sa mga sakristan. Tig-insinso na sila. Ana. Ang mira, para sa mga saan ito ng mira di ay? Ang sa ito ng mira? Kana mo ko ng pait nga kuan? Pait nga ikuan ba? Lana ba? Ana, no? Maong tingali na, idihog para pag mamatay ba? Ana, maong na siya. So para sa nas mga taga funeral parlor, taga St. Peter. Mira para patay, insinso para paaso, nya bulawan para nas mga hari, kanang nga dato-dato. So kung wa kay ikahalad nga bulawan, ato lang ka sa St. Peter. Di bitaw joke. Kanang pili-pili lang ba basta muhalad kita. Muna pasalamat sa takaron nga hasta edad gihalad, nihatag tag opportunity edad ihalad. Karon nakatigom-tigom kita sa mga edad ko, halad ko, katong ikha, natapos naman to gahapon, gikwinta nato, niabot siya og mga 638,000 ang atong nadawat nga halad sa edad ko, halad ko. Di pakpak. Nindot, anak. Nyag arang-arang kapag kabutang, halad ka gold, naasa tayo dopes, SBF, MM. Di ba? Pila na itong halin karon. Niabot na sad og 5,252 kaslats. Pakpak yapon. Para ni sa gold. Hindi mamumuto. Nya mao ra ba ni atong Christmas gift para sa atong parokya nga girepresentahan ni Jesus sa iyang birthday November 25, ni Mama Mary sa iyang duha ka dagkong birthdays, kanang pista, ang Immaculate Conception sa December 8 o ang Motherhood, the Mother of God, karong January 1, gahapon atong gi-celebrate. So ato siyang tagaan og pahalipay. Nya ikatulo ni San Vicente Ferrer nga nag-atiman gid nato, nagpalambo sa atong pagtuo dinis parokya. So 3-in-1 pud ni. Una nga ato ning dasigon atong Christmas gift. Unya kay ang Christmas matapos man karong January 6, mao naman ay katapusan sa Christmas season. Ang ato sang pagpamaligya aning atong DOPS, SBF, MM, kutob lang karong January 6.
O mopalit pa mo, daghan pa man kayo ni, 54,000 pa man ikapin ka slots ang available, paspasig pamalit, aron karong 6, makahatagin mo og Christmas gift. Di ba? Ang tanawa, di ba, nangaluya na inyong mga naong. Mauni ang atong pagtuo. Pangayo gani, aktibo kay ta. Halad na gani, lingiw-lingiw dayon ta. Lingiw-lingiw dayon ba? Dilalangan na din. Lisod kay ko. Muna si Maria o si Jose, gipakita gid nila kinsa man ang tinuod nga makakita sa Mesiyas nga misidlak ang mga tao nga nahigugma sa kakabos. Si Jose nahigugma sa kakabos, si Maria nahigugma sa kakabos, ang mga shepherds nahigugma sa kakabos. Mauni sila ang mga tao nga unang makakita sa Ginoo, ang nahigugma sa kakabos. Sige, lingian ang imong tupad, pangutan-a, gusto kang mapobre? Pangutan ako na, gusto ka mapobre? Kay wala bagid kay natoy nang ambisyon nga mapobre, daghang nang ambisyon madato. Murag hapitan na nato nang ambisyon madato, pero wa gyud nang ambisyon nga mapobre unta ko. Pero si Jose, hasta si Jesus ba? Nang ambisyon yung mapobre. Gani ang yang gitudlo, purting ninduta siya. Kung gusto jud kang makaangkon og langit, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos, makaangkon kag langit. Nanang di ba mo to? Mao na yang gitudlo. Muna hantod karon galisod tag kakita Ginoo, apil na ning nagwali. Ano man, hadlok man ta mapobre. Ikaduha, ang makakita Ginoo ang mga tao nga limpyo o kasing-kasing. Matod pa ni Jesus, "Blessed are you who has pure of heart. You will see God." Bulahan kamong mga putli o kasing-kasing kay makakita mo Ginoo. Mo na. Unsa man ning putli kasing-kasing? Kana bang tao nga di gyud maglagot, dili liwat pari, no? Nga dali kay maglagot. Ang pari, di dyan nakakita kay Ginoo. Sagara makita na ni, kulikta ra gyud, kutob ra gyud diha. Makita sa mga sayop, ang sayop sa sakristan, ang sayop sa lektor, ang sayop sa mga nag-serve. Mora ginay among makitaan kasagaran. Yung mga pari sa mga buutan. Pero kaning nagwali, mora duda. Kakita sa kong panagsa. Nagsarasan. Nya unsa may mahitabo nato kung naa na ta aning duha ka kinabuhi, gugma sa kakabos o pagkaputli, pagkalimpios kasing-kasing, mupuyo ang Ginoo nato ug ang tanang tawo mosimba sad nato or mosimba pinaagi nato. Tanawa si Mother Teresa of Calcutta, nakatigom siya sa tanang nasod sa kalibutan aron mo alagad sa Ginoo uban niya. Mother Teresa ba? Si Saint John Paul II, Santo Papa nato, nagisunda ni Pope Benedict, santo na siya karon. Grabe kayo, ang tanang nasod mo tahod yun. Sabi ta ko, gaduda sa kung naa sa ko'y Ginoo tingali, kay inigwali na ko, pamalit mong slat, tanang nasod karon, naagi gipadang slat nga rin, palit na to. Nahunong lang to pagka-December, kaya naputol atong internet. Karon ibalik-balik naman sad, basig manghatag na po ning tanang nasod, no? Anong di mangyapon mo mutuo nga naa naman tanang nasod. Maubitang gisanksyon ko sa Western Union, kana bang padadaan kwarta ba sa international ba? Western Union, kanang Zoom, gisanksyon ako, ilan akong gibranded nga scammer kuno ko, kay ilang gibasihan, porting daghanang ng donate dinhi, ako rangan, siging pang donate, hapitan na nila mga outlet sa tibok kalibutan na agi nga Kristensyano ubod. Yakin sam nas Kristensyano ubod ingon, wa sad mi kibaw, di man na siya, wa man na siya foundation. Nagsigir nagdawat og kwarta as scammer na. Nakaron gihimo kong scammer.
Sakdi lang kay nakadawat naman sad. Nakita naman na ninyo din hikon. Pag bagyo gani, tanawa to pag bagyo. Pag humandayos bagyo, ang atong simbahan maura gyapon ni kahayagon. Ngano man, nakapalit ang generator. Kadako ana to generator 100 kBE na. Ang katugong panahon na mga 2 days, 3 days after bagyo, murag tanang tao anhi padung sa ato. Mag-charge ngayong tubig. Kita ra may nagpa-charge. Ingon man ganito sila ang uban sa pader, ang inyo ba diding parokya ba? Bisag humanang bagyo ang tibuok ni rin palibot, porti ngit-ngita. Pero inyo din murang magway bagyo, porti manghayaga. Ang anong nihayag man? Tungod tos mga donations. Patak tayo, Ginoo, sus, may gyud kaayo. Diya pagoy nangutanan ako, pader, grabihan ni mo wisdom, no? Ni palit juga generator, pangandam dahil ni karon, nakuha gyud ko, maghunahuna na. Unsa may ni guide, nagtuo lagi ko, nga naasa ko'y gamay Ginoo tingali, kay naningkamot biasa kong makabos. Naningkamot biasa ko pagputli sa kong kaugalingon, bisag daghang failure. Mura lag gilamdagan lang na namugos yung ko nga mupalit og generator na aday nagpaabot wa abuti ko sa katuig na aday nahitabo kay kana tong generator no saan na to gipalit na wa mo kay nomdom ako nalimot sa kwarto mga July ba to August ba to inana wa kaabot og kwan na aday niabot nga di basta diagin tuig ra na. Wa pa kaabot sa katuig, abot dayos udit. Mo na nga giyahan tas Ginoo ug mahimo sa tang tuburan sa kahayag ngadto sa atong isig katawo. Musidlak sad ta ba? Musidlak. Mo na kamong mga asawa, suhay ninyo higugma ang kakabos ug kaputli sa inyong kasing-kasing. Musidlak mo kana inyong bana, magsige nagtutok ninyo. Lagi, mingon na siya, unsa man kaday mura na magkagsantil mo. Hayag naman kay ka. Anya unsa man klasihas pagsidlak dili mo danag inyong naong. Di man mo paimnon og latatayon ano sa naglutatayon aron mo puti na inyong naong. Ang muhayag ninyo ang inyong grasya kanang imong banang nangabit mahayagan na siya. Mahayagan ba? Nya inig hayag ana ang imong bana makakita nga nilad man din akong gibuhat, nangabit man di ako, tungod nimo. Tanawa, testingin, di ba, mubiya ko na sa kabit o kadiyot. Mubalik ko sa noon na, pero padayon na sa sidlak, aron magsigis na siya biya, kanang imong anak nga bakakon kayo, nya gamito nimo ng paghigugmas kakabos o ang kahigugma nimo sa pagkalimpyo dire, kanang imong anak bakakon kayo, mutugaan ginas tinuod. Moingon gina siya, nawat bitaw ko sa imong kwarta. Nya kay nahigugma man kas kakabos, moingon dayon ka, ay okay ra jud kayo na dong. Kay imo nang hotdog gasto makabos gyud ta nya. I love poverty man. Salamat kayo nga nitabang ka aron mapobre kita. Salamat nya unsa may atong kanon siya? Ay mga matay ko tagod. Pero I want to die loving you. Di ba? Muhilak din na imong anak maliwat unta ko nimo. Isa, sige, ayaw nagpangawat. Di ba? Anak. Kinahanglan pa ginang imong syagit-syagitan. No? Pero kana sang nagsagit-syagit nga bata, ato lang sa naigawas tingali usa, no? Pero ay lang nagsagiti ang imong mga bata. Kana lang nagsagit-syagit mo yan natin igawas kay wasig na anay COVID ya soon. Panahon ni Jesus murag wa gitoy social media, no? Wa tingali ng text sa una kana nga YouTube, mga Facebook. Pero grabe kayo ang kanabang ni viral siya maayo nga bisag tuwa pa siya dito sa lugar nga kanang dili na bitaw iyang lugar. Ang tao murag suyupon, murag mamagnet sila tanan. Muadto niya, bisan kalayo na ni Judea, Jerusalem, kalayo na nya dito siya sa Capernaum. Nakaadto may anang Capernaum pag adto sa Holy Land.
Oh, dito siya puyo. Na siya balay dito nga dito sa ilang St. Peter. Wa man gini siya balay ng iya. Mo sige ra man siya puyo sa mga lain-laing balay. Daghan man sa kay mo papuyo niya kay sikat man kay siya. Pero mao lagi na inig adto niya balay ang mga tao murag suyupon. Ngano man tungod kay nag-ayo siya masakiton, nagpapahawa og mga yawa og nagwali sa mayong balita. Ang tao nga naghimo ani mag-ayog masakiton, magpapahawa og yawa, magwali og mayong balita, basta lagi. Portig yung sikata. Bisan karon panahon na pangitaon ginas mga tao. Labi na ginang mag-ayo og mga masakiton, kamo na amoy sakit. Tiwasonon sa demo kayo. Ngita kita nang makaayog masakiton, nang bisan gani ka ng mga lugar nga ingon dito, dali kay maayo dito. Mo na adto dayon ta. Hain ang mga lugar nga giingon, mga simbahan, mga tao nga makaayog sakit adto dayon. Mao sa nahitabo ni Hesus. Pero maora ba na ang tumong sa iyang pag-anhis kalibutan, pag-ayog masakiton, pagpapahawa og yawa, og pagwali sa maayong balita, pasikat lang ginang iya, dili. Ang iya yung pinakadako nga tumong nganong gibuhat niyang tulo aron pagpakita nga siya mao ang manluluwas. Ayohon ka sa imong sakit, mamatay raman ka. Di ba? Kadaghan yang giayo og sakit, patay. Hasta gani ka ng healer, sama ni Father Fernando Suarez, patay mangyapon. Bishop Chupilo Kamomot, magpapahawa mo sa itong mga yawa, patay yapon, nabangga ra. Ano? Why siguro karon iguli ninyo. Bangga na sa mo. Ano? Simbak ko pa rin, simbak ko. Kanang mo ingong simbak ko, mo na iway klaro. Nga naman, para unsa man ang pag-ayos masakiton, para unsa man ang pagpapahawag yawa, para unsa man na ang maayong balita sa Ginoo, way lain nga tumong kaluwasan. Mao na ang ngalan nga Hesus, ang meaning gid ana, God saves. Ang Ginoo nagluwas. Mo na nga bisag wa pa magmagdos si Maria, ang anghel nga si Gabriel nisulti na ni Maria kanang bata nga imo niyang sana ipanamkon nganli nag Hesus. Wapa siya magkuan. Karon ang mga kuan, ang mga inahan karon inigmabdos naman magplano-plano unsa man ni laki kay mailhan naman na karon og laki ba or babae. Maghimo-himo dignan, combine anangan. Pero si Maria, wapa siya manamkon. Wa na, nanaingan. Nga naman, kay ang iyang ianak, mao ang manluluwas, Hesus. Nabita ko'y kaila nga. Ang iyang bana ba, Hesus, purti masagyong sugarola, palainom, pagkaayo. Niya himalikas mo sa kayong asawa, madunggang ko, pisting inatay kang Hesusa ka. Asa ka na Hesus? Nakusuluoy ang Hesus. Ngilad ba yan na? Panamastamas ba yan na? Sa ngalan nga Hesus. Una, the holy name of Jesus. Holy. Mambita ng sa unang panahon nga ang simbahan, doon na pa'y authority nga ligon kayo. Ang kanang nganlag Hesus, ilisan ginaspari. Ang pare nga istrikto yun, wa gitaw nganlag Hesus. Okay, there is only one name in the whole universe nga makaluwas nato. Unya og palahubog kay nang imong bana niya, Hesus angan. Mo to, pirmi taong inatay Ya Hesus. Ay noon, ang Ginoo ari maghukom sa kasing-kasing pero mura mag ang tao bang naminaw sa himalikas kay ba? Murag maminos ang balyo sa ngalan nga Hesus.
Kana sa bitang inigmisa nako diri patay ayan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus. Si Hesus to na mas langit. Ngano pa man kaluyan pa maning kalag ani. Orag lain paminaw no. Una kamo mintras napamoy ginhawa ay gyud nganlig Hesus ang bata. Kay that is exclusive name sa bata nga gianak ni Maria. Wala na lain nga nganlag Hesus, Jesus or Jesse. Ayaw na. Hesus manluluwas gina muna ayaw na lagnganli ang bata o Hesus. Kung sa may hingani mo kanang naang gihatag sa almanake, tanawang almanake wa gi diha sana December 25 wa gina giapil ang ngalan nga Hesus. Kay gipahiluna gina simbahan nga ang Hesus para ra ginas gianak ni Maria. Nakaron sa atong ebanghelyo si Hesus nakadungog nga si Juan giputlas liog. Unsay hinungdan nga si Juan giputlan sa liog? Sa iyang pagsangyaw batok sa sala. Ang gisigig-singgit ni Juan, biyai ang inyong mga sala. Kay ang kaluwasan naa sa pagbiya sa sala. Giputlan sa liog si Juan ni Herodes tungod kay si Juan gasigig sangyaw, biyain ang sala nimo sa pagpangabit sa asawa sa imong igsuon. Kay katos Herodias, gihimo mang asawa ni Herodes, niya asawa man to siyang igsuon nga si Felipe, nga hari sa laing nasod or laing gingharian. Idumyam siguro to, maunting ito'y kuani, nalimot na kog ito naghari si Felipe. Tingali, mas attractive og naong si kisa kay maguwang nila, basig guwang-guwang na sa tos Felipe, ngita sa si Herodias o bata-bata or agresibong jutay, dito siya nitabok ni Herodes. Si Juan dito mas Jerusalem, si Herodes may hari dito. Gipriso siyang Herodes kay sige masagyaw-yaw biyahe ng imong sala. Nadugay putol yung liog ni Juan. Pero unsa man say gisangyaw ni Hesus pagkadungog niyang naputol ang liog ni Juan? Tanawan. Naminaw mo sa Ebanghelyo? Into the people. Ako matingali mo iwa maminaw. Ingon nga po si Hesus si Hesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala. Mao po iyang tema. Pasabot, ang pagputol sa liog ni Juan, wa makabalda ni Hesus, wa makapahadlok ni Hesus nga padayonon kuning maong pagsangyaw. Kaya nga naman, bahala nagmaputlan tas liog, biyai ginang inyong mga sala. Muna din ibigyo kumuhunong og sangyaw ng biyai ng kabit, biyai ng sige pangural, sige diyang pangiha ng mga utlanan anang yuta, kay sala man na. Sala na kadaw man na siya. No, kanang paningil anang utang, wa ginagisang yung Hesus nga paningil mos utang. Ang gisulti ni Hesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Di ba? Nya kamo ron, sige mamugsimba dinhi. Basig ipulaan na mo niyo, tuwan na sad, kural na sad, tuwan na sad, utang na sad, kabit na sad. Si Jesus namatay tungod aning pagsangyaw, hinulsuli inyong sala. Akita sad mga matay. Si Pedro Calungsod, si San Lorenzo Ruiz, gipagpatay man to sila. Unsa may ilang gisangyaw, biyai ang inyong mga sala. Bay kamo diya. Unsa man? Sugot mong patyon. Uy. Sige, lingi ako nung naimong tupad ko na sugot kag patyon. Maingon na imong tupad, bahala uroy. Bahala na spader mo na putla liog oy. Ako dili, sos magpakahilom lang ta para way gubot. Mama na yato. Dali kita. Gubot ta kay na. Ana alita no. Ay na lang. Nananay kabuot, dako na na.
Bahala kag dako kada ing na gyud hinulsuli ang imong mga sala. Piti din ang naon tamparuson ka. Kahamay na lang ni piti rang naon. Jesus lansang gid sa cross. Juan putol yung liog. Di ba? Mo na the holy name of Jesus na pruibahan gid niya, I am holy. Nganuman, way sala nga maapil sa akong kinabuhi. Kita pulos man ta mga sad-an. Kaning nagwali, sad-an man sad ni. Kaling diya sa kong kilid. Klaro kaysa mga naong. Unsa ba itong buhaton? Musangyaw ta, mubuhat sad ta. O kung ato na ning himuon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Kanang tao nga magsigig paningkamot pagbiya sa sala. Tanang nasod, murag iyang lugar. Mother Teresa, murag tanang nasod, pwede siya muadto. Welcome siya, bisag dili pa katoliko nga nasod. Tanang nga mga santos, i-welcome yun. Nga naman, naa ang murag attractive kay sila. Sa atong unang pagbasa, si Juan niingon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga mga espiritu. Kay naa day espiritu kuno nga dili iyas Ginoo. Nya unsa may espiritu nga dili iyas Ginoo? Kanang dili mudawat nga si Kristo Dios og nahimong tao. Ana ron. Makita na ninyo. Bisag kaning nanimbaron din lingi anay mong tupad. Mutuo ka nga si Jesus tao. Uy, Ginoo man tugod. Ginoo man to. Dahil tag-ana, may man to si Jesus, kay Ginoo man to. Ay sus, sundo na to si Jesus. Ay may man to si Jesus, kay Ginoo man to. Kita, tao raman ta, mahimo na nato. Di, uy. Mauna mga antikristo na, si antichrist. Mga kaaway na ni Kristo kanang magsigig ingon, ay may man to si Jesus, kay Ginoo man to. Tinuod si Jesus nga nahimong tao o tinuod sa siya nga Dios. Mao na kitang tao karon makahimo na pagbuhat sa mga buhat ni Jesus tungod sa iyang pagpakatao. Iyan ang giisa ang atong dignidad o kapasidad nga kamaunatang mohimo sa buhat sa Dios. Unsay buhat sa Dios? Ang pagluwas sa iyang mga katawhan. Mao na atong mabuhat. May pagsigig ingon dia, may man to si Jesus, tao man to. Nabitay mo ako, may man to si Jesus pa din, kay tao man to. Nya si Maria. Si Maria, inahan ni Jesus. Ay may man to, kay gasahan man to sa Espiritu Santo. Si San Jose, ay may man to, kay nabana man to Maria. Anang naghansyok yung pasangil ba? Nakoon niya, si Pedro Kalungsol, ay may man to, kay Batanon man to pa din. O niya, si Lorenzo Ruiz, bana man to isa, ada espesyal sa tong grasya niya. Buang yung kaiba, ngita yung rason mo na, way pagtuo mo na yung mga gigiyahan sa mini nga espiritu. Lingian na imong tupad. Sa unsa man ang imo, Holy Spirit o Evil Spirit? Lingian ko na ba? Naidaghan din yung gasimba nga ang gagiya, Evil Spirit. Kan itingali rong mga kuana kamo diha tingay mo giyahi pero nay daghang magsimba unsa may timaan nga ni simba ka unya ang gagayad nimo evil spirit kibaw mo kibaw gusto mo akong sultihan kanang muanhi ka mo simba ka kay mangayo sa Ginoo og kaayuhan para nimo kanaman ka, ayuha ko sa akong sakit. Ginuin taon, ilikay ko sa tanang kadautan. Kana evil spirit na. Pero muanhi ka din kay magampo ka nga ang tanang tao hatagag kaayuhan, apil ng imong silingan, kana Holy Spirit na. Kana ka, Ginoo, ayuha in taon sa sakit ning libakira na kong silingan. Ang kabit sa kong bana, Lord, ayuha in taon sa iyang sakit. Nya kung di gid nimo si ayuhon, iapil na lang sa koog
ka sakit ngadto niya. Kana mo na Holy Spirit. Zaman. Inyo nang buhaton. Demonyo nang gadaan ninyo. Sige, manindog na ta.